malis pala sa iyong anak. Tama. Ayaw sa napi. Ako na kayo. Hida. Iwan. Ligong na. Si ato din. Asa? Hida. Hida. Gi utong. Tuna man eh. Nabuang. Anong to naman eh? Di ba sigla pa? Utong. Kaya kung matres. Agay. Ayaw. Ano ni Bombay ni? Nagluto ang ko ganina. Nangala ko Bombay. Nabuang naman yun eh. Tuna man eh. Ay kanang kuan. Maling. Sagda eh. Wala akong ibang kaon. Kuan man eh. Tuwalya. Mom. Kay stream mom. Wala na pasobra kung kaoy. Buang na natura kay. Ulit na kayo. Tibasan sa ako kung mabanga dyan. Saan eh? Muning mga gipang kuans kung bana ka ganina ba? Go. Oh my God. Ipetan ko bag sa kong ninong. Tag 500 kay ni. Ay, tag 500,000 kay ni. Aya! Ay, sa may ato iyot. Hi, Jo. Tulungan sa shalag bag mo. Ayaman na dyan kayo man. Dayuan. Ay, gumiti. Kaya baratukon kinong kamot. Ano? Ilas po ni mo eh. Ni dato lang ikaw. Tupad. Yan, Pila na yung bag? Tagpila yung bag? 500,000. Awa, sana ang 500,000. Kanya ka ni. Laka. $1 million. $1 million. Sunglasses. 500,000. Yes, ang glasses din na. Anti para basta. Bugok. Tumba ng liyong mo. Louis Vuitton. Bag. Louis Vuitton. Dapat ni sulod. Magula. Ani, akong pouch. Gamay rin niya. Kani, Louis Vuitton bag. $2 million. Sumuyot Ang ko. pouch. Ang brand kay Coach. Ang presyo ni is only 1 million pesos. Napa. Hair mask na bag. It's only $1.5 million. Sama. Tingog. Tingo? Ano dyan ang nikalit og dato, hilas kayo. Ay, wadyo ko nang ginilas. Ikaw may gaon una. Nagpadungog ka na ko dress dapli. Tanawa na, isulod mo na kung kakabi ni magpalupig ka. Tuan. Tumba na liyo dubriya. Powered pa. Saan mo ng power bank? Gamay ka ayo iyo. Mabuhat. Tapila. 100,000 trip pesos. Yan, kipa. Di ba? Kani. Gikan sa kong duda. May Taga krupon. SM. Nya, ang sa SM. Ako SM? tag-isa pharmacy. O, sukol? Lakoy labot. Napa. Tapila. Pila? Tapila. Pila? 1.2. Kani. 1.2 pesos? Oh my God. Spray. Spreading now. Bastos, di ka may nga na bayot ha? Tapila na yung spray. Kapila? Tagdos. Ay, Go. Dos. Ay, ilayo imong mga gamit sa kong gamit. Kay, kung na kayo na imong gamit, mga taga, like, iyo. Sige. Padayon. kani. Sama na. Salamin. Para makakita kasi nang nadagag bugas. Lasa po ni mo maninuod man ka.
Di ba naganti kang Grabe. bugas? Agnite. Ilas tagpila. Kapila? $1.3 million. Gore. Rilo. Dapila na yung rilo. Kapila? Mahalun pa si mong nang. Daon. Ay, ayaw. Patanawak ko. Dalawa ko. Tanong na. Dalawa ko. Pagunita ko. So, di man mo tuyo. Kabrok ka. Ano siya ng mga gwapa ng tag-iya. Sige na, pay sunod wala Tagpila na. na, tagpila na. Tagpila? 100,003 pesos. Ano eh? Lagi 3 pesos ya. Na. Kimpit. So, kimpit. Kimpit. Kimpit yung ilong alata. Yak. Yun yung lata. Ano, bagay kayo. Ano? Tagpila. Tag-5. Yak. Tama na. Tama na. Charger. Wala katungain ng mga gamit. Ibutan. Ipasunod sa balik. Isunod sa balik. What? Casing. Casing na Louis Vuitton. Victon. 100,000. Hindi ko malupig. Ako, malungkig ko. Baratuhan na kay ka. Tagpila ka. Tagpila ka. Pagulak. Antipara. Tiger. Ano, tagpila? Doon sa kayo sila. Okay, alcohol. Ano, tagpila? 3 million. Oh mo. Dili ni pwede sa pobre kay kag pangit. Di ba? Palabas Oh mo. ka. 50 mil ay kuan. 50 million di ay. 50 million yung pag-umutra. Biglaan ka ha. Kani. Katong panglingani diri yun. Katong panglingani. Kuan lang eh. Tag-5 na nakablok ko. 5 mil. 5 million naman di ay. Oo lang. Sige Oh. pa. Wala. Ipalabas Wala pa katungain mo mga gamit. Palabas pa dari oh. Apa dari? O, kuan sa kong baby bra. Ihigot si mukha kay bro kag iro. Ako di bra giro. Sige pa palabas pa rin gamit dira. So, by the way, mo adto na ko kay kapoy kay mo kuan sa mga ay pangawat. Kapoy kay kuan sa mga atubang nga mga hilas na mga tao. Ay, best friend ba ito no, sa una. Sa una lang nga. Imo na lang ni paghikog. Bye!